Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Wapagi balik sa Ginoo ang akong tingog. So ato lang iampo nga mabalik pa ni. Inyong paminaw mabalik pa kani. Mabalik. Mga igsoon, padayon natong iampo nga mabalik ang kalinaw sa mga nasod nga naggubat karon labi na dito sa Israel ug sa Palestina, ang sa Russia ug sa Ukraine. Mahunong na untang kamatay tungod sa gubat ug ang mga pag-antos sa katawhan tungod ni ining yawanon nga relasyon. Ato sa nga pasalamatan ng Ginoo ug giampo nato ang tanan natong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit ani atong mga slots alang sa pagpalambo sa atong simbahan ug dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom o way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, unsa may ikasulti nato mahitungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kun gimatarong pa siya sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Suhulan ang tao nga nagtrabaho apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya mang gihaguan. Apan ang tao nga wala magbuhat kundili nagtuo lamang sa Dios nga nag-isip nga walay sala ang taong sad-an, isipon siya nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang gipasabot ni David sa paghisgot niya sa kalipay nga bation sa tao nga gimatarong sa Dios nga dili pinasikad sa bisan unsang buhat niya sumala niining mosunod nga pahayag.
Bulahan gayud ang mga tao, kansang kalapasan gipasaylo na sa Dios, o kansang mga sala gitabunan na niya. Bulahan gayud ang tao, kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagul-anan. O gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagul-anan. O gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Bulahan ang tao, kansang kalapasan gipapas, kansang sala gitabunan. Bulahan ang tao nga wala pasangili sa Ginoo og sala, kansang espiritu walay kasalanan. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagul-anan. O gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Unya giila ko ang akong sala kanimo, ang akong kalapasan wala na ko ilimod. Miingon ako, itugan ko ang akong mga sala ngadto sa Ginoo. Og imong gikuha ang akong sala. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagul-anan. O gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Paglipay diha sa Ginoo, ug pagsadya kamong mga matarong, pagsadya kamong tanang mga matarong, ug kasing-kasing. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagul-anan. O gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga linibo ang mga tao nga nagpunsisok kaniya og tungod niini nagtinumbanay na sila. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang tinaguan mabutiyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit madungog diha sa hayag, ug bisan unsay inyong gihunghong didto sa tinakpan nga lawak isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan wala nay laing mahimo. Tuganan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadloki ang Dios nga human mopatay may gahom sa pagtambok ngadto sa impyerno. Oo, kahadloki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 ka gagmayng langgam ibaligya man lang og 2 ka dako, apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pasumbingay ni Jesus bahin sa igpapatubo sa paan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaron ingnon, applicable gihapon ni hangtod karon. Kay bao ba mo unsay rason nga ang tao magpakaron ingnon? O kasabot mo anang pakaron ingnon sa Tagalog? Unsa man sa Tagalog? Magbalat kayo. Di ba na may kanta no nga balat kayo lahat? Ano? Balat kayo pala. Ano ba to? Magbabalat kayo. Ano? Magpakaron ingnon. Lingiyay mong tupad ning nadili ka magpakaron ingnon. Kanabang mura kag buutan tanahon pero dili gidi ay labi na karon na ting eleksyon niya sugod ng kumpanya daghan kayong mga tigpakaron ingnon. Kusog na kay na sila mosuroy ngadto sa mga balay-balay, ang tanang iskina, tanang suok ilagi ng suroyon. Pero inigdaog na mailhan to nimong dili tigpakaron ingnon kay mo padayon itong suroy mangita sa mga problema nga angayng sulbaron, pero kadto mga tigpakaron ingnon na makita na lang sa tusunod eleksyon. Awa na yung mga tigpakaron ingnon. Unsa may rason nganong ang tao magpakaron ingnon? Gisumpay ni Jesus dire, ningon siya, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan wala nay laing mahimo. Ang kahadlok nato nga mamatay or magantos ang atong lawas mo nang magpakaron ingnon ta, mamakakta, magmaskarata, kay hadlok ta nga mabati ang atong dungog, masakitan atong lawas o kaha mamatay ta.
Mauna magpakaron ingnon. Nangutang ka, di ka kabayad, daghan kay kag rason, daghan kay kag pasangil. Di jud ka mutugas tinuod. Tuga na lang gusto tinuod, God. Nga binuang ra gitong imong rason-rason. Di ba? Bana, magsigig pangatarungan, nakapangabit or nakahilabot og laing babae, daghan kay rason aron di lang yun masakpan. Ay, itugas tinuod, nakahilabot ko og laing babae. Ewa ko kapugong kay lami kay siya ikumparar nimo. Anak, aron humanda yun. Asawa, nahilabtan sa laing laki, nagrelit-relit, nagsige na sad og relasyon-relasyon og laing laki, video call, tago-tago, usbana. Itugan. Nga di ay laking bag-o nga muraganahan yung kay ko, madanig yung kuniya dong, niya bati nakikagnaong para nako. Niya mangutana ding ba na kinsab ng lakiha, isa kanang gasigig misa diha sa atong parokya. Ganahan kay kuniya dong. Anak. Kay Diyos nun kayo, ikaw iyawanon kayo. Anak, isulti. Aron ikaw mapatay na ka. Pero ayaw kahadlok nga mamatay ka. Lawas raman na. Pero imo manggisulti ang kamatuoran. Og matod pa ni Kristo, ang kamatuoran mo'y magdala ka nato ngadto sa kagawasan. Truth sets us free. Ana na siya. Sa unang pagbasa, niingon si San Pablo nga si Kristo, si Abraham, nahimong matarong dili tungod sa iyang binuhatan, kung dili tungod sa kaluoy o gugma sa Dios. Unsa may gibuhat ni Abraham, mituo siya na ang Dios maluluyon o mahigugmaon. Kanara, ayaw nagtuo nga kita magbinuotan aron maluoy ang Ginoo. Dili. Bisag di pa ta magbinuotan, musamot ang kaluoy sa Ginoo. Kanang mga taong nakasa, nisamot yun ang kaluoy sa Ginoo. Maubitan ng divine mercy. Unsa man ang divine mercy para na sa mga makasasala, the ocean of mercy. Ang problema kay ang mga makasasala magpakaron ingnon nga pwede na kong hunungon ang akong sala, pwede na kong wagtangon ang akong sala sa akong kaugalingong paningkamot. Muna nga inig-ingon ako anang mangumpisal ngayon, Pader, nagpuyo-puyo pa mi. Pila naman katuig siya. 5 na, Father. Nusaman mo magpakasal. Nagtigom pa mi, Pader. Anak. Nako, unsa man, andam bagyod kang musuod og langit. Andam jud ko, Pader. Unya, nagpuyo-puyo mamo. Maimpirno yung ka, anak. Ayaw sad, Pader. Musabot sad si Lord na naman may plano. Anak. Kung sa may inyong plano, magpakasal mi, kanusaman, og na nami enough money, ready na mi. Saman, sakto na, dili. Ang jutay ramay ni tubag. Dili, oy. Ingon ako, unyang nagpuyo-puyo mo karon, ang inyong plano, inig ka, January pa or February pa mo magpakasal next year. O mamatay mo sunod simana, asa man mo pa dong. Makapugong ba ng inyong plano nga magminyo, nagasigi naman mo rog tinukhangay. Ana, ang inyong sala nga gihimo kada adlaw, masulbad ka na sa inyong plano nga sunod tuig pa inyong kasal. Kuwang sa pagtuo. Nakaroon unsa may buhaton, nako, buwag mo puyo, balik mo atong uyab-uyab, katong uyab pa mo, magtinanaway na lang mo, usahay tingali magkusi-kusi mo, pero wala na itipon puyo, di na magduog og higda, di na magtinukhangay, magbasol.
Dili na mawa inyong sala, pinaagig effort. Honest man sad may pader, wala man sad may nagluib sa usag-usa. O lagi, honest mo kamong duha, pero di mo honest ngadto sa Ginoo. Di ba ang unahon na ito higugma si God man o? Love God above all, love your neighbor as yourself. Ana, unahang Ginoo, kamo may kay mong relasyon, kay wagin mo magluib. Pero sige mo pakasa, ang inyong relasyon sa Ginoo mo'y naputol. Maura ba to'y importante kayo nga relasyon? Kay ini kamatay na nato, mahunong na ni atong relasyon din eh. Ang dito mao'y mo padayon. We will be judged. Matod pa ni Jesus, pwede niyang itambog kamo santo sa impyerno. Sige, lingay mong tupad na kumusta imong relasyon sa Ginoo. Inamayo kag relasyon sa Ginoo. Ingna ko no. Oh, daghan kay natong tigpakaron ingnon. Kami sang mga pari, may sad kay mi dinhi mo misa-misa, buutan kay mignaom, pero ang amo dayng relasyon sa Ginoo putol na. Kay nagsige migkita ug ang madre. Ana. Ang madre putol sang relasyon sa Ginoo. Ana. Pero may kay mga naong dinis publiko, may kayo. Pero putol ng relasyon. Kay matod pas Ginoo, wa gyoy tinaguan nga dili mabutiag. Ang tanan ninyong gibuhat dito sa tago, ako ginang gimonitor, nahibaw-an nako tanan. Kanang magsigig rosaryo din eh. Kanang magsigig rosaryo, sayo kay tanan magrosaryo, buutan magkana islagnaw, pero inikabot nga to punay panglibak na mga buang mo na. Kanang sigig basa-basa din eh. Sig basa-basa din eh. Ana, lektor, salmista, nindoton pa kay kanta, nga iniglakaw nga tukos mo kay gnaon, kay kontra ang mga silingan, na buang mo na. Bitaw. Mas may pa nang sigig pamalit og slat. Kay kana sigig pamalit og slat, imong manggikanlat ang imo unta. Kanang imo unta ba? Imong gihatag. Wa ka magpakitang tao, doon na dyan kay gikuha gikan nimo o imong gihatag. Nya maingon sa dayon ka, unya pader, kanang imong disap, dako-dako mangina 500,000 man na per slot. Ug mo palit ko ang nagduha ka slot, pero di lang usa ko magpakasal, okay ra na. Sige, tubag ako no. Hindi good taon, okay raw. Otro sa di ay, otro sa. Oy, ang Ginoo dili pwedeng subornuhan og kwarta. Matod pas Ginoo, dili ko pwedeng masubornuhan. Fair, just, kayo siyang mo hukom nato. Basig yun sa atong binuhatan. Bisag magpatukod pagkagsimbahan, ikay mo angkon og tukod aning ato mga structures, gasto kag binilyon, bilyon, nindot kayong simbahan imong tukuron, pero sige kag pangabit, sige kag panikas des imong negosyo, sige kag daot ang imong isig katao, buangon ka, tablaran nimoy nothing. You are nothing in the eyes of God. Muna nindot kayo nga likayan gid nato ang sala. Unsaon paglikay sa sala? Mutuo ta nga ang Ginoo makabuot nato adto batas langit o adto batas impierno. Nobody can defend us before the Lord except our faith. Our faith in Him. Ang pagtuo nato niya. Pero pagtuo nga tinuoray dili tuo-tuo. Pagtuo nga anda mo sunod sa pulong sa Ginoo, bahala nagmasakitan, bahala nagmamatay. Nabitay ni sulti nako nga ang iyang bana
iyang gibuwagan kay sigihan siya kulata. Nya ningon ko niya, kinasal ba mo? Siya, kinasal, Father. Nako, balik sa imong bana. Siya na, mapatay yun ko niya, Father, o mo balik ko kay kuan. Grabe gid siya ka, bisyoso. Grabe siya mo, pasakit nako. Nako, mas maayo nang mamatay ka nga tuwa sa imong bana kaysa mamatay ka diha nga layo sa imong bana. Kay mamatay raman gyapon ka. Nako, mabangga day ka karon, di patay gyapon ka. Nya, unsa man niya kwintahon sa Ginoo nga imong achievement in life. Unsa may natuman nimo sa imong pagtuo. Hangtod na convince siya og nibalik siya siyang bana. Purti niyang kulbaa kay basig mapatay si siyang bana. Nang iya sa daing bana nga manuyupay, gasigi na sa daig hilak kay gimingaw niya. Na mo tong pag-uli niya, gakos din niya nga sa iyang bana, wagid siya unsa. Pero hangtod karon musuyop lang yapon. Ang iya lang na lipayan kay di na siya masuko siyang bana og musuyop. Iyang gidawat. Og tungod siyang pagdawat, di na siya magyaw-yaw, smiling na siya gnaong, bisag sa tago, nagsigig agas iyang luha, wa na sad siya kulatahas iyang bana. Lab na kaysa siyang bana, bisag nakasuyo pa. Maayo bang iyang gibuhat? Sayop. Buhata. Sige na manindog na ta. Pagampo sa katawan. Mga igsoon, uban ang tumang pagsalig, magampo kita ngadto sa atong amahan ang magbubuhat ug magbubuot sa tanan. Muingon kita, amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, dili mawadag kadasig tungod sa mga pagsulay ug sa mga hagit sa kabaghuan. Hinuon mas maikagon ug masibuton silang mopasiugdag kabag-uhan ug pagkabig dinhi sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang pagtuo diha kang Kristo. Malig-on og mopadayon pinaagi sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga kitang mga Kristiyanos makakaplag og kalipay diha sa atong pagtuo bisan sa atong pagharong sa mga pagsulay ug mga kagulanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nanag-antos dinhi niining kinabuhia, ilabi na ang mga masakiton, nga masinati nila ang makaalim, nga kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuhoong mitaliwan na, mag-ani sa mga ganti sa ilang paghago, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan, hatagi kami sa kaisog, sa pagsunod sa imong mga pagtulunan. Dawata usab kining among mga pangamuyo nga gituboy das gugmang pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O
unsay igasa mo kanimo tungod sa imong kayo iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kayo gaway suko. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, Dios, gamhanan nga way ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo nga nasa malangit, pagdaingon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagtuon, hindi sayuta paingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunua-lua sa kami sa dagtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang lugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulaw aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa taong ipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang kinabuhi tanawat ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Ginawa, Ginoo, imong pamatiyon. Magampo kita, o Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Dios nun nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kun ato yung tuuhan ang Ginoo ug mosunod ta niya, dili ta mahadlok bisan pag magantos o kaha mamatay. So salamat sa misunod sa Ginoo ug nipadayon sa pagsuporta nato dinhi
Sa atong mga slots, ang Holy Pads or Holiness, Peace, and Divine Salvation para sa National Retreat of Priests dinhi sa atong Archdiocese himuon November 7 to 9. Ang atong halin niabot na og 67,427. 32,573 na lang ang nahibilin. So, masipang pakpak ang nakadawat. Salamat kayo. Unya na nasa tay 30 slot challenge nga 752 ka 30 slot challenge. Sa ato sang DSAP nagpabilin nga 84 slots ang atong halin, na apay 56 slots nga available nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest rate per annum. Ganahan mo ana. Invest na mo. Ay na mo pagdugay-dugay. Kay dako kay nagikatabang sa atong simbahan o sa atong katilingban. Salamat sa mga ni-invest. Niabot na og 64 ang atong or 62 slots ang narimit na gyud dinhi nato. Aktual nga cash sa investment. Atong pakpakan ang tanang ni-invest. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Patunay ko ng Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo.